Udah ba? Ha man ka paingon. Dali na baby katong takan. Ato na i-vlog imo guys ano. Yung bibi nga pwede ba mag Saging, kinamos. booking mo mag-viral. Biyaw, booking kami. Okay na na. Okay na. Okay na. Oh. Hey, watch out. Shout out Porticoban. Ato nang i-promote yan guys ano ba? Have a cup of coffee. Oh. Yo, ya Allah. Yo kayo lamig kayo mo. Naibong jingjing ba nga usara man ka. Usara man ka. Usara ka kan ba nga beer niya. Hubog mo. Nag-inom mo? Iya, dalag belo do. Ako ngayon dyan nga magdala ko beer kay para madugay ko dito ba. Mo day mura ni hiyo na imong mata. Karon? Mo na Bantog ra di ay. giingon nga murag kana bang malabyan lag panel wala. Di nag-inom na medane. Mabog sa bula ba? Na ito, Ma, na oh. tani usagol na dio. Pero kay sara. Ayaw. Walang na ba? Ako di gani. Nganahan ko may kuwan. Kaya kay kuya mo mo. Katong isa kay pit stop ay. Nakawala ka to nang gi. Sabi mo. Ay tubig init ta. Inilaw na yung tambal, ipan di ba? Oo. Kasi, Ano yung muna? Sulit ba? Sulit. sige. Patong Matanda ko, kini kay. Gagmay ba pero ugot kay. Buat na, di rin kaya po. Siya man palitan na. Ah, Kaya pala lang, kitawag sa ba? Alam kay ko dito nga sumid. Mama. Kumayaw. Bulik. Kayo kay ko mata dahil lumag tagin. Ay nailamit nga na mo. Ginamot. Pagabot si bulik. Bakit nila sabi? Kaya na bungkab. Ginamot. Wa. Balik na lang ang tagin. Wag yun na tao. Oy oh, tubig init do ito na. kapit. Karera mo. Ano? Napit kilo gabgab. Magkuha na giday kada. Full operation na sa imong Ato nang isa. Sabot-sabot. Wag pa na Sabot-sabot may ganina nga. Part, waka man ako nila bayre niya. Imong tupat. Mabayran na ako ni. Ipapatag ko na mo. magbuhat ko na jawan ganin. Bar-bar di ba? Iyang kuan. Lakago ngayon ding. Excuse. Iyang ilim nun. Ya. Imo ang magic. Ako ilim nun imo budget. Ewa mga ipasa kita sa tawan ko. Iso grabe dali raman mang-hire ani. Ha? Dali. Hindi sa kinahanglan pa pero. Di mo lang ilibre di mo nganta na. Ang kuan niya ba? Ungkol no. Si Rolinda di pa time nga muli kilit. Manigpas ko to. Naunsa naman nga. Nya na may murag. Kapalong di kapalong. Muda hindi nagatubag sa tawag. Matay. Base niya mabalhin na ni si Kuya pangapi dito. Ay, Ato palingan mo lang. kana gani diha sa unahan ila idil ba na isiksi bigot kayo. Wala puti daghan nagpatik. Wala na. Wa na diha. Man to diya. Ulahi na ka. Ay, amigo mo to. Katunay. Dili o may Kato ngalan. na po yung sa ilang tuping Oh, man. umalay. Why? Sa ako pang amigo. Do not name. Do not name. Wa may kaso. Wa may kaso na kay do not. Wa may ngalan. Nagagat tato. Tanag baligya pa ko diri yung Ang mic mo, doon ba kaya? pag lima ka kilo ba na to. Ako na libre ba?
Okay. Dahil kaisa nga, nangita ko nila sa utility ba? Kuasa mo itong mga karaho ha? Tuyo ko dito. Tapos, dito, namungko sa lang tulo. Naampo to. Bantura kay, wa mo ikita sa nasa tuyok. Niyara mo dahil mo na patungon mo gino. Pwede ka kabalong nga. Si Willow, tuwa dito, sige standby sa una. Mo ba? Kung nakabalo ka ba? Katong gaguyod ni Willow. Siya may iyang chihuahua nitong gamay kayo. Wala ito si Ay. Yay. Kaya kung nakaibalo pa ka ito, masig si Chuko na po dito. Mga nakatong vlog na to. Siguro. Palibang-libang bro. Basta ganin na hinana pa signal layo kay walking man. Matingala niya ni si ate mga. Sa una diya raman na si Tito sa rotunda ni Apo. Nalayan mo, ignahan na itong party. Wait! Nga, go party na lang. Pits! Karoon lang, nakapunin nga Pits! nangigiyaw ka ng online. Ano mo, sapatos na. Oy, mato mo dito, barato ng sapatos. Ako na may puti. Tinuod na nga, dilig na nga kon. Oo, online ka naman. Okay. Okay. Parang katong ni... Mao day nagipulihan na to. Kung nang ipuyan na ito patikan. Tong main. Patikan, oh. Wala. Asa nga black ba? May lang toping nga balay. Apa nilang ko ang tap. Ilang toping din nga Ay, balay. ya. Tong balay ni ko ba na sa una nina. Katong gamay ba idea nga sa unang ulay bra? Ay, Lahi po to. Katong way brapat. Sorry, ay sige, ato na ko eh. At bang ilang kuan, ilang tuping, ilang idil. Oh. Wala, way bra. Kapag nung buyan mo nakma. bayad og kono, bayad og tubig sa speak with bra. Nung naabot mo na diya, Lagi. diya, namang nabawa ng way bra dahil hindi mo, mula agi naman ko. Ikaw, Brad, kabalo rin ka. Magkano Sige ko. mo siya. Tatay ka niya ron, karwa siya niya. Mubayan lagi daw sa first pick nga wala ka bra. Ano sa mo na? Nagbayad ko. Bakit ikaw na iiwan na? Okay. Diyan na sa ano? Pasensya na mo. Din ako, din. Tungga. Garin ko, ilan ni Ah, sa inyo. Saka ni, Yayo mayo. nga, yayo. Na, diri na kasi yun. Nila nina. O, diri na Kuya ila ba? nina. Nagago. Gargo ba? Meron yan. Kung ngayon lang. Nga pa din nga Dito sa, dito pa ganang ito sa ubot. Na, ako ka ng kuwan? Naglayaya sila sa una. Ano ka ng mga ikaw? Nagyatag? Sada kay part. Wala yung bra ba? Sada. Gagmay ba? Ay kayo. Gaya na gano'n. Anak. Ilan na kabulan? Dito sa ubot pa ganun na. Nagyatag Para naman. itong murta niya din niya. Di ka hulat ay. Yaw din niya. Ay, diri repit. Ang kuwan na kang Ching. Panadanan. Marunong ba nga? Excited man. pumira na papa, pumira na din ang mama. Ang may yun na kayo. Gagmay yun na. Kabantay ka to ni Kabay, kaya Kulon ni hinahanan Kulon. Kulon ba? Katong Katong ano po sa katong murag tumboy. Murag bayot. Sama ka yung anak ba? No, kato. Ito yung kuwan. Yung At bang ilang kuwan? Ilang Manglapot daw. doon? Timing kayo kay. Tingnan, naman sila ipamahain ba? First nga baby daw sa ero, dili daw ibaligya, ipanghatag daw. Asa mo ito ang uban? Unom ka po kanak, namatay ang isa, 5 na lang. Ikaw ron, panghatag. Kaya ko nila pumahiin na. Ikoy, lain na, bigi ko na ha. Yan kanila siya kinagamyan yun. Naliwat sa mama. Wate na kang eriko kay pangatag man po. Anak, Pamahin nila. Nampun na pamahin ni Rico. bira-bira. Tiil. Ah, juga. Nangunan suko murag mao na gini oh. Kada ko ba anak ni? Babe! Luya Choco, Chip.
Kuha na mo tudloy yung sa style ara. Kuha dito. Kana beer, kuha naman ako, kuha dito na ninang. Ingon siya ang ninong, ang beer daw sa gawas, duha daw ko buo. Pauto ko. Ilamiya ba? Lamiya ko. At Naa si ninong nasa ilang ninong Edward. Iba na siya so. Ikaw. Si Ninong, naila Ninong. Oh, naila ninong. Sila ninong Edward na kuha daw beer duha. Nakuyog ni Uncle Dennis. Hatag yun. Dari pa do? Dari Dari kurang na ba din? Hindi na sa kulto. Okay, ako sa to. Ano, bayaran to. Tapos ako, balik ko. Balik ka. Sudah mo rasa. Ito din. Hindi nyo, makarayo nga. Kada adlaw mo bukita. Kada adlaw to. Kada adlaw yung sila kuha ng bibig yun. Oh. Madugay na. Ano pa yung mabaneo gan eh. Bagong bag na mabalik. Tapang bambam. Amaw. Basta tanaw ni Bambam. Live day animal. Hindi na ba na ma-edit? Pero na pa na ako. Enjoy ta. Play lang mo ko. Ayun. Dito ra mo sa layo-layo ka kay Wala mo. for adult na diri pit. Play lang mo dito. Ano ba? Play ka mag-play man mo. Dula ni. Ito. Roblox. Wala na iko. Load. Alang-alang. Ito magkatayo. Di anak ko dito. Lami naman po inom o gamay ko. Oh, ano? Kasag gamay akong gamit ko para Eh. Pet, sugo kaninong pet. Dili bugnaw. Okay ra ba na sa mga dili bugnaw ang nanggut? Nay. Okay pa sa alright. Kanang beer ba part nga dili bugnaw? Okay ra ba na sa Rico? Og sa bulano ko. Ano kayo? Hindi, inom ta part. Unsa man na? Bugnaw dili. Bugnaw akan na. Kulir Jawa bugnawa po dani oy. thank you sa coffee. Hindi lagi maganda. Uy, hala si Choco. Choco. Ano man yan? No. Hindi na mo kuha na. Ano po dito ba? Kung tabi ng gusto. Mga po na ang ulo. Hindi man akong ansikuan ko. Choco, ali la dako ra ba kay nandog? Hindi man naman. Wala ba siya? Dili kay isod. Siya ra mga sa. Pero kuyaron siya. Isod kayo. Atik li kayo. Iisog na siya nga ni Sailo na ba? Pero pareha sila pangalan. Choco. Din dito siya kay Coco. Focus siya. Ano na yan? Katong iroa ba? Kana magpalibang bitaw ko. Magabi eh. Sabi maghagok. Oy. Practice. Ay. Ana, di ay, ana. Atagawan. La. Sabi no. Ayaw mo siya agi-agi kay ano. Why? Pirog. Pero. Gusto siya magpa-connect na walay makabalo mag-connect sa dalawa. Sinsiyagin mo kayo. Wag mo yan eh. Ang connect ka to ng mga millennials. Wala di ate. Ang password ya? Metro Manila. Wala mi kay balo wala sila ra. Mo ba? Wala din na na-connect daan. Kaya po. Ngano man ang kada adlaw mo na makunik nga i-resolve ba na? Wala ko na dito. Kana Ano murag ba wala yun pa ba? na. Kana murag wala pa na na-connect. Lalala Mga cellphone. yan naging disappear. So, si Sophie. At saan na di ba? Na masok ko Ang block na niya. Wala lagi siya nag-hit. Sila at least nga practice. Ah, gani. Yan disappear si Sophie. Paabot pa rin. Ganahan, biday si Kuan, Choco. Papatong na ba na? Gunitan gini. Ito. Nay shooter ana. Nakakonect na na siya. Ay, aw di ka ba tong papa?
Ang papa mo rin pa man. Papa. Kung di daw kabog si Choco, ang papa na lang daw kumabot. Ano sa man? Lolo. So, Pinatapan ro. Sige lang, bigat. Taon ko mo di kuya. Ayaw lang sila tinatulog. Sa lalaki pa na ba? Oh? Kanawa ko, master ko mo tiyo do. Ayaw lang diba ka ma-stress. Bibi Samboy. Nag-sleep na. Ayaw na ilagti si Papi. Kasi, napay cook diri yo. Kaya nga naman do. Ate Jeline. Stang liwata jud. Dito guys, ako saging isabihin. Last na. Stang liwata jud. Namusta yun? Mo siguro gitong lo natapan mo. Aya boy. Sige na. Oh, kisuti. Si Uncle Pete, babe. Tabok na sa doon, ha? Ko? Pero sa mga. Kamaktan mo. Nani. Kani mo? Ay, gusto. Katong kay Moy, di mo kaya nagato. Pero, At least ba maanad na sila ito, dili na rin sila mag-away. Play Roblox, bro. Ano yung Play Roblox. Ngay chicharon dia yo. Oh yeah, let's play Muli mo Roblox. karon. Kaway. Hi! No, this is the bottle bobo. Ayaw lang part kay makuanan sa mga bata. Mahulog sa cellphone. Ana lang. Nag-chat rin ba ito si Idrip ng Eriko? Excited na to kayo eh. Pero tawag yan pag-iya. Pero ako nagingnan niya. Ayaw lang sa part kay kasi kung palitan na pag-iya ba tulad yun po sa mga Hapit lang. di panitir ako din. Yes, panitir. May last to. O kanina mo na ipilanitan. Sabihin mo sa mo ni ba? Ikaw na lang tawag sa. Ina istorya ba? Laro ba yung mic mo na? pero man. Ay lang ngalan. Para makuha na ni ani na tong kuwanan. Excited na sila ana. Oh. Ang iyo lang man din. Yun naman, Ay sika. lagi hatag lain man. Rare ba na sila nga mga Abot mo sa kulit be? Hindi mo na. Kuha ko lang. Mahuman ang mga nung kapit. Istorya may ganina. Sa tagiya. Oh. Nag-istorya Dili katong iyang ko. Babante. Mm. Kano sa ka? Nya, Kano sa dapat ka? tawagan karong gabi kay gargar mo na sila dabaw ni guman. Wala. Kanang tag-iya. Hello mga kabay. Kanang laki. Tawagin anong daan dit. Mm. Inani mi diri magpundok na kabay. Hello, Party Kabays! Dili gid mi magpundok basta way kaon. Oh. Bungkag. Joko adi ija buli. Kini sila basta Huwebes, wa gini kana gana mga on. Yan ni. Muna ikakuan basta hibis. Muna yung problema na mo. Kini iya, gana jara kay Martes ra man iya business ba gana. Oh, dito. Si Chuko. Chupo. Layo. Layo ra man na ron. Kalinga isa nga. Kaula, basa ninyo. Ay, saba kayo. Nag-ayaw-ayaw na. Ayo ra dai. Zoma na yan. Ikaw ta sira pa. Mag-zoom na, anaga na. Di ka break. Yan na. Izong bite. Dili dong. Ano sa man din, sunod niya, anak ang gabi. Dili palagi na pero nag-inhit pa nang bayad di ginamulihog ba kung sao na. Ganahan ay siya ba? Ba mo siya nang inahangulan. Dain din, iro ba? Mawagya po na sa iri. Tao, Nana untang iro ang tao no? Ang bae ba no? Ang bae ba no? Bisag inhit or dili inhit. Pwede na ipahit. Oo. Ay, speed, dili ay. Dool na robang Valentine. Ayun, di ba?
Bila kiyo daron. Basin ako na. Ano ang chok ah? Kabot. Wala rin kay Roblox kay. Awa, todo eh, papa. Si Papa na lang mo tira kay kaabot. Ra. Itudloan na. Order na sa alpakatilap. Be, alpakatilap be. Inda Roblox. Napay ko kayo. Kanawa ang mga marites nga giunhan ako ang katila leader namingaw na. Oh, mingo na. Nga na. Ayo, madlock la sa alpakatilap ba? Ay, Mag ayo silang tilapan. musuot ka ba? Musubad ko. Sama. Palayo ko itong baygon eh. As lamok eh. Kukulit na pe. Chukoy. Okay, nahanap. At least dili na sila magkuhan ba. Wala na sila. Kana ba asa na trabaho nung Mama nang wanderi oh. na iyan ano? Kana ba daw? Kini ni kadakuan eh. Ito ni katlo ko brother, gamay ko na. Ako rin mga ayo. Ako na po na yung mga ayo. Ako Isar na balik yaw. isar ka lang na. First nga na. Ayaw kay Wala wala pa kita ko. Sohong. masuhog. May baligya ni Hatag hatag. ko kana gawa na ng kaputing kayo. Lahat ko umungkong anak ko. Gamay ka. Ayaw ka namatay no. Tanan, tanan itom. Di ay kanila ito mas kabuok. Dara among bibikas. Sada kaya ang pagkakuan ba? Kayang si puti. Bumbo. Dayan dire kay puti. Oo. Sada ka na sinigto po niya ba? Oh, balik to na, mahal na ba? 6'5". Narabay balak ka ng iro part. Unsa man? Nakabalo na ka ng balak. Tuloy na Sa sabi ato may istorya man naron ito. Wa mo may bawa na balak sa iro. So wala gyud, wala. Banga ka naman Bernard. Maba. Oh. Gila be. Sugod. Ako'y may alaga. Asong mataba. Buntod ay mahaba. Makinis ang mukha. With action man. Oh, with action. Diras. Mo man ay makapadulog. Mahal niya ako. Mahal ko rin siya. Kaya kaming dalawa ngayon nag-asawa. Mahal man kayo yung usa-usa. Oh, Sila lang duha oh, nag-asawa. sila na lang duha. Oh, kani akong friends. Si Abel. Si Pompom. Lami pa kayo na dulog-dulokon ba? Gusto ko ani dai? Gabi lagi na ko tulog ay mulok-lok muliog. Hindi ka maniliguan ba? Tugnaon pa mo na. Sure ka? Noon pa ni. Lok-lok si dire wala. Pwede naman na liguan. Eh, Kuha ko kutsara. trapuhan lang main. Liguan sa ini. Kuan ka na blower ba? Layo na. Na kay blower. Nama kay blower. Tingali. Go ini kas ah. Kadto ganing iro nila Justice Carmen gabi iliguan. Ito si Papa. Dili takitom. Kana dai si kuano kana si Baksi. kana iron Ah, namin katong mo. itom. Katong Labrador. Wa pa man na vaccine eh, basta inog di ka kaya sa mo. Di eh. Diliguan mo ito na. Tirap na yun sa kwan, tirap na yun sa video. Biradas. Ano ko mo inom ko na. Isyatan ko ko. Hinay na. Slowly. Ano kaya? Ikaw na magkatod na Basta gunita magbaso. So, mga style ninyo nga, inanay na gida yung mga silingan din eh. Oh. Ano naman? Mga silingan din eh nga, ganina ra ko paabo, sigig text ninyo, di mo man malubag sa... Busy magkaog ginamos. O di ka mo, ako na lang man din eh. Nausa mo mong, masing nagtuo mong mahadlok tag. Oops. Part, pwede ka kung butang na kaya imbis kape atong yun na, ato na lang yun. Ya, to ibutang ka na. Kaya mas murag nindot mong gina siguro sa saging ba? Okay ra ni Kuya di bugnaw.
Sabot, unsa ni? Okay ra nini mo ya dili mo. Pabay ba ka ni part? Erika. Di ra ba ni bugnaw? Ano di si ate de. Jen. Erika. Dili lang ni ang bugiro kay nato mga silingan dili mo manubag og dili sa optics. Ikaw lang na nangyari dai. Kita Sa ni mo mga ni. silian. Gitiksan mo kanini mo. Oh, saan? Wa man mi kadawat lagi. Ba- Ila ate din. Kinsa na itong number yung gihatag ako? Erika. Kadto mo siguro patikan nga number to. Masayop siguro to. Patay. Para makabalo ang guano ni. Sulong na lang. Sulong na lang ba? Na. Uy, patikan dito, basig. Ayaw nyo magpatagkapan kay basig bugbo kay magkuko ding taga sa kabubo ng kuko nun dili kay sakit. Ginalgiya nagmulkater naman Di, na. sige na ko sa kabantay, sige na ko nagmilkatiran. Sa kuha. Sa kabalungan. Ha? Laris na. Lobi, di man bugnaw. High blood ra ba ko? Di ka lagi bugnaw na. Di man parehab na una sa pa dugay kahit ta makasugod og Pangag ayos. dugay masugdan og Pabugnaw pa. babugno pa. Abridor, may abridor. Kanang Pero sa sunod ba? Sa sunod. Kung tiksan galing mo, ano ba mo kay kapoy biya po. Paabot. Abi nyo, pag text na mo, pag text na ko, Wala nang gud. na ko'y go signal. Panagsarbe na mo yung go signal nga pang text dito. Sa Eh, sige ba kung kuha na inigtaas Basta ako sa ko. mo wala po yung signal dito sa mga. Basta ka mo, nakadawat mo tig so gid nyo baling-baling Basig lahi tong number imong gihatag siya. para gani magtuon mo og kanang kay signal-signal sa cellphone. Kanang signal ka ng mga takla-takla. Part, palihog lang nga. Basig masayok tag istorya. Murag gahapon, wala ba na ako na Manil Katiri. Kutsara ra gud. Doy gini sa kanina kaya mong kaya sa gawan ba niya mo. Away ni sila yan kung sago na to. Naman si Na masuko. Choco. Choco, isog na choco direng. Yan teritoryo. Dala-dala kay Bibiron. Right? Bibiron eh. Naman itig mawer yo. Sa una yung ani kagamay. Sorry ko kay Bibiron ba yan? di sa kumusyatan ay kay gibaksinan di ako. Aron? Ano mayo no? Gibaksinan ko. Oh. Ay, ayaw tuwa na pa dito lagi sa ay lang tagay. Sa South Africa kung nakabantay mo ito dito. Ingon sila pag dinig-inom ikuan basta di in moderation right. Bilo. Ano, pero Bilo. Na, baby mami, oh. Look, look. Na, baby mami, agad. swerte kay itong Si Erika. nakatagaan na no itong mga dol-dol dito ba? Ben. Itong mga isuuna na bagi panghatag ra, 5 ka buok. Ano wala man mo ka atik ani? Wa mo Di man Tulo ra so. may hatag. Duha ila. tulura. Ang duha kalaki yung gibilin kay. Ay, bayin eh. Ayun ba? Babae. Tapos maayo kay Sanayan galing ako. ipanghatag ko ng unahan. Oh, pohon. Nagisaran. Ag kanang part ag kanang mga kontra partido iro karon mo na mga Likaw siya. Ano ba? Pagpakan ni Mia. Ano siya nga, pagpura nag-mark ng iro dire. Yes, I know. Gagakos na niya po. Rigid kaayo ni. Kaya ka, di mo. Kaayo ni ang papi. Oy, oy, ala. Kana part, kasampanan niya part. Imbis mo palayo, palayuin mo. oh. Imbis nga, pero katong iyang ipaak si Mia, gibunalan niya si Willow. Grabe, di na mo doon lang mo. Kaya ang iro mo. Nakaka-scan mo ka? Siya. Nagulat ko sa iya. Kay Pfizer man ang ipangita. Dali ra kayo ganina kay Naadaw Pfizer sa account. Nagalagi. Walang ugma. Murag na pa ugma. Ako Try sa lang. inlo, buros. Karon kaya, karon? Pfizer. Niat ka ba dito?
Nagato ni Justin. Pfizer ug Moderna. Nya naamay nakuha lagi na mo info nga Dili na gani Na sila i-Pfizer. may taupuan. Medical certificate. Diretso na. pero tinaghanap to ganina upat ka klase. Actually, ha, Pfizer, Moderna, Sinovac ug Astra. part sa Amerika, sa laing nasod, digid sila ekspekto. Kita ra diri nga grabe karte. Kanang yung blood. Na sa Wa galing ko gi. Nalan, Ako may request og magpa-BP, gingnan ko ano need. Dito na. Amerika. Nga, mura. Una dito. I-card ha. Si yang igsoon dito sa Amerika mo Padaplay niya. na I-card. Lagi. Ha? Sa Philippines mangod na. Ay mo si Mia. Okay. Dinhi sa ato Dagan kayo kuan undo wala ba nato dili gikan ni dapat dito sa ubang nasod. Pareha ng asa gikan ng paisa dito sa Amerika. Sila may maginana unta kay una kay para sila kay Mura kita siya ka nag-study na na. made gani nga. Dili sa to. Uniform. Dagan mong dahil ulo diri nga bisan. Kuan gubog-gubog. Pero actually dili gyud siya nga bawal. Wala lang siya kanang in moderation ra gyud daw. Hayang lagi na siya matulog lagi. Ano na siya ano? Kaya lang na. Casimiro. Kasi na. Short for Casimiro din eh. Hmm. Ay, naminaw po dyan, naminaw. Nalala sa bibili. Kasi man nga kasi nga girl. Pahimo mo balik. Si Cas. Ay, si Cas. Unsa na itong inyong bata babae to? Babae na ito. Tama eh. Ano ka? Kani ko limpyo ba ni ko? Gitagay na anay ya. Ganing iringa. Boy. Choko. Tawa rin bayot pa daw. Wala ilog ka ng part. Ako na siguro mo. Ano na mag-awaw na? Ni guro ginayawa isip ko kumpiyansa. Ano yung duggan? Pero Samboy ni sa una. Nalagi. Grabe na yun. Kabata pa. Anak biya to ya papa. Ma, ligog si. Kasi rin yung mga ulitaw. Si Kuya trabaho, si Prince Ay, kuan sa nag picture taking sila sa eskwelahan. Yan ni Dritso ipunan kay pista mo ipunan. Ani dritso. Namista rin. Welo, prebuyag kay balhibo si Welo. Mia? kung galing ni. Welo, nice kayo kag color Welo. Dili mag-push-push ha. Nagbunting na galing ni kay Welo. namagid na sila time mag-gilis yung You blade look at No. kuan ya, the left and right. Welo. Baka na i-car. Ang sa bag na no. Mama to. Nice kayo kag color Welo. Lahi ba itong kang John? Kang John ni nanay ba tanan? Balik na to kang John. Sa kuya. Murag gamay niya. Hinahinayan na. Ama to Peter pa yun. Muraki. Ba't mo siya guys? Palit sila ginaw. Palit sila Na ba gamay na? lang katunga ra niya. Pagawas. Kang John ba? Kaya ako sa inyo kailangan bag Kang ice. Pico. Welo. Pero lahi ko to kay si ato si Rapi, ito mo yung ulo. Di sa baan kay to. Kabalo ba ka nga mas cute ang iro nga bayi kay daghan kayo og salina dito sa SM niya. Mapalitan ni mo ning shorts. Lagi na siya mga shorts. Ha? Nya ang kuan po, dang kanon bitong iyang Kay Airfare. pagkuan po. Murag pang Ha? dako man si Choco. Ayaw na. Kapoy na kayo nga size. Ano ang dress? Katong wala ni Narko. katong imong giuli yung tapat. Alam, igo ta to ni Choco. Asa ato? Ay, oo, katungkuan. Una, Na may mga sanina ni Choco diha nya. Di ba nila gamito? pang basketball mo to mo. Raw raw sige lag kiyo-kiyo. Daro sa gawas. Mas taas si Choco si Willow ana makatamba ni si Willow dala. Eh, Ito kan makatamba. oo. Happy pa na siya. Happy forever. Papi.
Loy ka Willow, nakakuan ka magpari na lang ka pa Willow. Oh, ipirma na yun na siya kontrata nga magtali na yun na siya. Di ba? Ipakapon ninyo. Ipakapon inig balik na mo, larga mo mi karong Sabado. Balik na pakapon. Alag gino ka siya May diri dipulog. diya. Mang wala, managan. Ano na gali na gali? Ay. Manginom siya katulog. Sige na lang. Sige ba nakatulog eh, 1 month pa man. 1 One month. month pa rin eh. Wala na eh. Siya? Naman ko ano rin. Mo tata magagatas. Mo tata magagatas. Oo, mula. Suka, lala. Okay Di ba na. dapat mga 2 Three. to 3 months? 3 months yun. Ay na, tuhapon. Okay, 1 month, pwede naman. Pero mga ito na, hindi bang kuha ng pagkanan? Ano ba? Kung ganing. Kung ganing. Ang iyang papaan niya po, ganyan po. Duha ra ka semana. Meron yan po. Duha ra ka adlaw. Ligo na po. Uyo ko na muna ganina. Kung Manila, iro. May laki. Naya mong na-meet gahapon pa. Ang papa, Isa man. Kanina. Chicks. ang mama, Chicks. wife. Taga Juan, Kapatagan. Puan, kanina. Nay grit din, nay pag, nay Kumpleto og kuan. unsa to ilalap? Lab. Lab. Natoy husky po no. Ano tong na-meet? Pag Labrador. Nya kay amo mang gitreat gahapon. Belgian, sa to, Mastiff. Higo to na mo amigo. Bukas sila na. Hapit mo dito. May ang ilang Hadapit. Kapatagan. Kapatagan. Layo pa sa. Maagyan na biya mo na puro mga tumila jingjing. Ya rebutan na. Pag mingon lagi na gidan ka ni. Bito ngira ko balag suko jingjing ba. Pili ang itong mga gagmayon. Oh, gagmay lagi. Ya, wala de, wala. Hindi, ato Wala mga pa man may labrador, kanto. husky Marami dahil. na ilang Gabi. pamilya sa ilang mga husky. Pag city milo pa. Maot po kayo ng pag ug kuan kay maglaway mo ng pagpat. Tag 6 mil, 8 mil, ihatag na lang mil. Pero mo ba na pinaka Husky, ang usa sa pinaka bright nga iro kanang pag dali ra kay nakasabot. Pero grabe ang laway, anak. Maglaway lagi. Maglaway niya, ba. Di ang pinaka Dahil silang kati Baya ano? siya, cute baya siya, pero ang laway lang ang yun. pinaka bright Dahil nga silang ro kati ano sa kato. unang. Pan katong golden retriever. Ah, kanang sa mga dagko. Oh, ko. Tatlo ka sa golden retriever, pero doon na magpasabak yun. Abi Labrador ko katong golden retriever lang katong butan. retriever. Lukuran mo ng labrador. Yan naman. Di na mo mapansin. Butan lagi. Padapin na siya. Pareha lang kang ano kang tangalan ni. Nabuig. Tangalan ni. Ano ikang risa? Oh, sa. Iyo mo baling. Ha? Talaga mura lang nga pakaog giro nga. Di uning tingog. Kani suko ni mga awaw. Ako gyud nang ila mong badlungon ko. Ayo badlunga. Para og do na mo agi og tawo bahalag. Basta Basta di lang mamaak okay na nasa kayo. balay. Oo, gid siya. Hmm. Kung ayaw badlunga kay kung makasulod mo sa balay di naman siya mumuan. Di mo siya mumuan. Pero kung ni Choco mo na saba dani kay mo aw magibig sa Ayaw kinsa. gimong badlungon sunod na di na mo awaw. Wata ka balo. Wala na. Patika na din siya. Ilhan ng patik. Dili na ni mo awaw, kinailhan mo na itong patik. Oh. Dali biya ka na sila makatimaan. Tag-5 to ka kilo palito na tong shrimp part. Anong nawa to? Murag nawala nagbuwag to mo to sila, sa Vic. corporate. Diha. Nagbuwag mo to sa Patik. kanong gyapon na itong Itong may patikan na ito ba? Ano nawala to? mo nang balay ni Tuping part no? Ha? Mo nang balay ni Tuping. Oh, mo na. Kaya nang nakapulihan na karon mo nang Oh, nagmain-main lagi. Tulog din siya to. ang lulong ko na ingon siya na sir. Ang ginaglat si sir ako gina sir. Si Willow bitaw karon di bago man nang ligo. Lahi ito. Kaya nag-aircon man Oy sa balay. bra, Nasi. sir. Imo Puro to. lagi siya. Ang pite ang middle mo to. May bawaan ang pinan nga na din ang timan ang lulong na. Unahan sa pinan. Pareho naman silang agkatong boy bra. Namo to sila iro nga Ay, anak. ang dako no.
Ato ko dito. Supit. Na mga kailangan kayo lakaw mo yung iro, kuyog. Kung ito mo iro ba, kuyog na ko. Ana rin, agi man si Lungdong. Yung siya, sir, nanay ako isa anak. Hindi na makalipit sa lawas. Ito nga, ma'am, pwede mga ayoko. Siya na, urot naman, nanay tagiyay ko. May pangiro, nanay tagiyay, si Lunglong, pagyan. Ano to, email? Talaga si Lunglong. Ay? Ano to, itin bro? Si Lunglong, wala ba? Ito ni Marcel ba? Namay yung silingan dia nga. Pan, babae, nanay, iro. Anak, Mata ba? karon. Ang anak ko, Mo po na yung klase. gawas man ko nga iro. Kung ma'am, tagay kong isa ni. Ang mga bigil, mura-mura ra gid ani ang mga bigil. Kakuan ba ka tong Sa mga online ba? iro ni Pacquiao ina na biya to ka nakura. Ito Si sa Pacquiao. Ako na Facebook isa, kita ko. sir. Nani periya yung pagkulong. Mo man sila mga kulura gid. May pang iro, doon ay tagiya, si Lunglong, pag yun. Sama po na tahan na nga. Si Lunglong. Kabantay ka na iyang ko nga sangkiig man kuno usaw na sige ra mag. Kada muling ko na mo takilid man. Kaya, bugoy na magnaong, di gini makakunga di yung ka. Tiyan nga, sir, nagbalik Islam na biya ko, sir. Kung nga, besa pag-Muslim yung tinaw. Di ka kaisa. Kapag ay isa. Eh, Choco ang gusto. Choco. Oo. Ala, magpakuan na pa giday na. Kaya ang babae nga dili mag-hit, di man na magpakuan. Wala man siya sa hit food. Wala pa man siya sa hit food. Oh, pero iyan ang itaan yung lubot oh. Magpahit na na. Italikod niya. Oo. Pero masuko siya. Dili. Suko, sa mukan siya kaya di magkaabot suko. Dili eh. Si Masuko Willow daw lang lang. siya sa patungan eh. Lab, si Willow na to. Tuya na mo ilo. Pare yung kaboy. Muraw yung kasi mong amo By ilo. hook or by crook. Di yung ka ka-disgrasya. Dili ka pa ilabton nyo ilo. Cut live day na. Joke na bitaw to. Ano na? Joke rin na. Ang nga ni si Arnel nga. Kasi nga lang itong, Arnel Ignacio. dili itong, Kaya na ninyo Wala, taas naman kayo na. Clear ba? Tanaw niya. Sa kauras naman ah. Hapit na mo ka sa... Di pwede matuputlon yapon. live ba na? Di live, kuhan man na. Di na live. Ah, Video. pwede. Video ra. Video ra, pwede na edit oh. Pareham ka na nang nawag si Pwede Jingjing naman ba? na i-mute good. Pareha na nawag si Jingjing. Idap Ya, na ba? pwede na kong panglibak. Jalab, naka-open mo na pero nakasirado na din ba? Naka-off na. Mal ka huwag istorya na naka-open din ng iya na din ipawag. Doktor yung termis Joko yo. Sige. Iwan na siya bugos-bugos. Bahala na lang kung dili. Ayan ka ba? Nauna ni Choco ba? Bahala kay Willow diha ka sa akong teritoryo basta kayo na akong chicks doon. Kayo, napato si Choco diri, suko na awayo na rin niya. Away ito sila. Choco, sige, masuko mo na na Oo, iya iba ang video. Iya iba no. Hapit na siguro na Hapit na po na, hapit na. January 7, 6. mga March. Oh. Pwede man na palingkuron si Choco sa paano no tungtungon. Dahil ni mo man ang mga shooter. Di, gunitan rin na si... Tanong, babae. Marok manok ba? Wala na din. Kana ganing mag-shooter ka og baboy. Kay akong uyuan sa kabadbaran na may dagko kay baboy. Kanang buhi sa baboy mura man nagbarina anak kataas. Gaana-ana man na. Oh. Gunitang yan na. Wala, mana. Suog yun. Oh, sila kayo na. O kanang kuwan sa baboy. Mo pa daya kita. Mura nagbarina oy. Mura nagbarina. Ay, kaayo na. Oh. Ganano na. Wala pa mo baboy dito part. Di murag balina. Yaron na sa istorya nagpa-doktor ba. Kato akong uyuan maay kay to mo kuwan kay di man na kuwan og dili nimo alalayan kay Alalayan na. lutay man ang ibaw pag pag masud na siya dali ar kasuro mura lagi barina lagi. Maura Dalira lang po istorya sila part na. ito Dalira lagi po sila. part. Mga 1 minute lang guro. Katong doktor gingon part ba nga na nagpa-doktor dito. Oh. Nga yung dako yang tintin. Asa mo ka nangihi mo ko ditong naikahoy siya.
asam na kahuya. Mangihi po dyan. Mangihip ako. Ako pa na yan ako. Gipangita yung bistambalan niya itong kung hubag ko na. Kung saan mo ni Dok, hubag ko ni Dok. Nya kay ang asawa sa doktor kay na panahubag na iya, may reklamo man sa ng asawa. Ningo ning asawa doktor na, di makana. Dito gikon, pangihi dito gutro. Gigamyan pag idi ay. Gamian ra. Ano ni Marco? Dapat ko na ko lami na nga content na isa na ko. Ano na yung booklet? Turismo mo pa. Kadung ka na ito dapat. Pwede na i-vlog na to ba? Kanang ii. Oh, Ba? wa ka. Ikaw ang doktor widaw? Oh. Ikaw di nang ii. Nay, isa na nga. Grabe kay lami kay nga Gamay pa kayo ilo? Pwede mo na karon Tato ba, imo tato? nang i-off na i-vlog na to ni karon. part. Ngit-ngit na kay. Part. Ngit na. Kanang tato part ba? O ba ka kan? Daghan kay kung gipangkuan na nga. Kuan, tato. Tabo pangihi. 1 hour na ba? Ngi. Ana, pangihi. Ang isa ka tato. Kanang kuan kanang Mario. Taas. Ang isa, saan ba na? Kanang pangalan sa kuan, Teresa. Mario, Mario. 5 liters. Agya Ilmura. Gamay na lang ako nang ilmo ko. Dali mo to, ginigotog niya to kay El Filibusterismo mo na taas kaya. Isa po na sa mga vlog nga halos wala ko nakita na. Diba? Patasan na ba? Grabe oh. Kuan lagi mo lagi nang kuan kanang Kanang mamahan ba ngadto mo nila. Sabi kay kuha na ko ang kuha. Tapos kay amahan na po na nugo Wala din ko yan. Di man kabalon ng Tagalog Sa ito. grade 1 kat. Karon ganyan na naman ang amahan sa iyang anak nga. Anak, Ay mga ipahatag. gabi naman pag dumig. Anak mo yan. Grabe kabalon ng Tagalog sa tatay ba? Ah, tubag ko diya anak nga. Tay, pag dumig ka niya, may kihoy. Oo. Diyan, pag dumig ka po na, may kihoy. Oo, dati mo ihatag dito. dagto nakadungog ko ana kanang katong may bayot nga igdara kanang katong Bisaya versus Tagalog. Katong nga ba nga unsay kuan katong may bayot katong mistiso. Gana kang yo. Akong tigong mo. Lagi murag TV raman ba? Istorya na siya no. Di mo na sa vlog part. Mo na naka-advantage sa kanang vlog TV. Kaya pwede ra man siya sa isa mag para ko to ni Batang Mindanao. Siya ra sa Siya ra nga. kani magud kay Vines magud. Oh. Kani pareha ra nang kuan kanang nakinahanglan na gyud kay Pareha amo style pareha ka ilaboy iso. So, kana lagi katong Ni Pilyugang. katong kuan gyud katong Kanang Sikihor Vines. Vines. nya ila abya kurni ra kay tanawon ba pero daghariya po kay munanaw kay nakauna man sila. Basta monetize na. Monetize naman sila ba Monetize na diya? gani. Di po, di ka doon, nakauna na yun sila, sa una pa, sa wala pa na nakuan. Hindi mo lagi tanawon. Pero nagwapo itong nagyoy, kanang, nagyoy, tawagan ng writer kay. Asa man imong joke da? Paano na imong joke da? Na mo pero Ito bang ni ato? Kabantay ka na ni kuan part ni Manong, kanang tagal kuan nga, mag-istorya na ba, kana si Tagalog part nga, mga kwento ni kuan. Ano pala hubog ba? Tatay, ano? Sa akong cellphone. Tagalog? Katong paano? Tatay, Pustiso? Itong Tagalog? Tagalog nga mistiso. Lagi. Mistiso sa butiyon. Katong ikuan lagi ni Long Mia. Oh, kana po, kana katong silang lumiya. Kana daghan na kayo kuan na istorya na ba siya? Mga binutbot ra nga istorya, inom ra sa tana. Di na ro ba? Kato ba? Gi-viral katong gingon ng mga Juanas TV na po. Itong sunod Ano daw. ikuan na sa TV siya?
Pulutan ng bayan mo to. Ano to siya? Bulutan ng bayan kita ko anak. Sige mo na siya imbitahon sa mga inom-inom kay Pulutan gani. Oh, makalingaw ulit. daghang istorya ba? Ilong Mia nagkuan lang, kagay lang. Silong Mejia, o di ba siya atong ang di mo nang sikat. Oh. You play my Roblox. Ligo mga isang atong ang. Play my Roblox. Stop. You transfer the mic. Kana niya. This is my dog. Wala tilang diri kay Aliday. Ano ba na yung kuan dia? What the hell is that? Kira mo na. Oh, it's a breed. Para Your bike ba? Matong vlog to. para atong Oh. para atong ni kanta ba Ah. grabe. Tingog, Kasi bitaw si Bilo sa una o palito. singgit ng isa nga. Ginoo, kita nang nahurot ang diaper. Huwag ka nang balik. Bon Jovi! Jovi. Oh. Tubag kong isa diri speakers nga. Ir-supply lagi na. Dalis lang. Oh, tagtaw singgit po sa Bon Jovi! Bubo basta na mo ina kag ir-supply na. Tubag po isa dayon nga. Pareha gyud mo ang iyang ingon volume. Bungol Oh, dia. bungol mo na sila pareha. Katawan gamay kayo siya niya. Extra Abi rin Bon Jovi nya. Ingon po isa ir-supply lagi na. ang ending palit-palit wa yun. Pero ang gikanta gid niya tinuod ir-supply. Ano ba ang buisog no? Imong tanawon sa mga ilang produce ba? Ilang mga kuan mga common ra kayo no? Mga jokes ba? Na ilang Marag sa una bitaw Ano na mo sila ng kuan gud? Kanang plastic pa. pero karon daghan malupig na sila sa kuan kay daghan mong mayo mo kuan ang ila nahutdan na sila istorya. Daghan na kayong vlogger. Oh. Nahutdan na sila istorya na mo. Mautan man yung content kay. Nagagubot ko na sila tungkol sa kuan kanang Basta kanang nagkagubot na sila sa ilang kita ba nga dili mataro para ka. dali siya mawala. Dahil Ugay. Mabitan ng uban, di ba, na usahay, mawala si, ang ganag bida na si, kung butahi naman na. Pero ang ilang style isa ra gi ka lugar permanente kabantay ka kanang kanto. Tanawa na ilang balay ni Boy Isog sa una, di ba, wa, gina, karon, wa anak, nanay sikena, nanay, sa una, diha pa na sila magtanong-tanong pa na. Yun, katong ilang content nga kanang, ano ba, kanang, lagtita. Kaya karon promote naman sila ron. Ba? mo na Na naman Sama na iba. mo diha ang kwarta. Abot ra punta na. Kaya laging may sano diya ato na i-promote ko. Yan eh. Na gibutang nga na bitaro dako kayong kanan ang sunod ibutang diha mga naong naman ang upat. Gana si kuya. Gana na. Alpakatilap ba? Pinananay ka ba? Tatay. Alpa kapilat. Kontra. Jesus. Maritis. Sikat ng alpakatilap kaysa 40 kubines pa. Kay di ba na unay katong Paru-paruji. paruji. Kan alpa tanduay. Aw Alpa kukap. oh, kanang alpakatilap ano ang kon ang dila. Unay kon. Unay Trademark. Logo. logo ba? Alpakatilap. Ya, mangirik mo tapart. Eh kada human na to vlog. You watch out. Kanang shout out to Alpha Katilap. Ato nga mahimo ng Signature ba? Eagles. Di, ma-signature na po na sa 40 combines, ha? Signature na siya, ba? Mag-record po para kuno ay Diba? 40 kubines tapos ang logo alpakatilap. Pwede na to na i-one part, i-series. Gani. Ato na po siya na to. Record ba? Record. Pwede yan, si Kuya, maka. Ato i-vlog ba, si Kuya, mapil. Boss, dami na record. Apil eh, kaya. Kinsa man yan yung kwan, isag-isag, di kasama mo, ah.
So, mga kinsa man na basikat imong pa mo leader, ko sa inyo. Kinsa man na yung leader. Oh, ato. Ha? Tamo na yan pa. Di ko na kay mura ganahan ko na kadaghan kay itong sukad nga na kay balos lang ang katilap ko. Daghan kay mga nakuhay. Sir, nakasakay ko sa kong sakyanan. Hay. Rabutangan ako logo. Alpakatilap na ko kayo. Diba? Kaliglan na ito naman. Serious ito. Wala ka nang... Wala din min daw, Peter. Tarpaulin ng sakyanan. Boss, Bakalikod. nana may nakuan, boss. Oh, Nana may naka-recruit, boss. Nana may recruit, boss. Daghan mga tagmarikod kay mga maintenance. Filmi din eh. Kamu din nagpakatilap pa filmi din. Diba? Hindi mo na ito. Ano din ako, diba? Professional gini mga alpa. Wala din. Taga-tagpo yun. Wala din. Wala ba? Taga-tagpo. Alam. Di. Agana oh. Lab, na ibang kong lab. Nay kanang di ba unsa nang akro ana na. Ala ba? Alpakatila po. Apil na ko na. Hindi lang mga kaya. Putol. Matay, marites. Ma-harvest gini mo mga marites yan. Batay ba? Lad ko na ko ni. Impas. Kita pila-pila na part. Madayo, mapare, magigit siguro. Diara kita sa istorya taman di kita Kita part maapil kay simba ko ngit nga mahunungan na itapon. Oh, nagiingon part nga ayaw gid patintal na nila. Kaysa lagi na Pas. ang style para dili sala ikaw may mutintal nila. Lahi man ang lahi biya nang Indot ng kuwanda. Ikaw may patintal. di ayaw patintal gid sa mga bahay. Ikaw may mutintal nila. Gutom na ba? Gutom na niya. Hungry na ikaw? Wala planner ka. Gutom na ikaw, gutom ka? Kani bitaw sa una. Di mo ginidawaton jingjing. Oh. Ang hatod Maski si Kati makadungog mong ko sa una nga di lagi ko anang iro. Na magina tanawa ron. Apart. Si ate po, Oh. Gulog eh. Gulog mong kahigda. Agbay pa man gini mo pangulitaon niya anang iro. Kadto pang anak ni Choco o igsoon. Karon no. Paundang na tani kay wala ni kanang masakitan ni kagayo ba. Kay Abi nimo kanang diha kanang mi bitawng iro. Ganina si Choco si Raisa. Naina tanawon nga nasa sa bintana nga murag si Raisa bitaw. Sakit ng dughan. Adi na lagi ko mulingi ana. kani gina mo pili. Gabi eh. Gapon. Ang jingjing. Sabay Pinimpla ito. Ilo o siya. Bilin si Wilo. na pud meron niya. Mag 1 hour na nape. Magluto ko isa. Sabi ko kana wa man matimbang. Si Peter. Kuyog si Magluto pa ko. Tidak doha ra ba nakabok. Tiwasan niyo. Ako di sagi ko musyak kay basig mo ray dahilan na mo kumbulsyon ta. Ito na yung kapil. Ito na yung napit. Tinan ko na. Ang kapil yan. Mana panagsara na yung sugot jingjing na si Bat. tiwasan lang niyo kay sayo mo. Wa mo ya pud ko niinom. Sila ramon dua. Sukor ba siya part? Huwag ipantiksan mo. Wala niya to. Siya lang nagdala. Cut na. Ano na? Ha? Wala yun. Giinom ni gapon mo gud ni Juan. Parbin pud. Ito, kainom na midani. Okay. Kakap. Pa rin ka nag... Huwag ka nino? Kamuro doon ya. Kung ginan nila part. Sa man boss. Dayon taw ba? Ang ka magluto ito sa mama. Istorya mo Eduard kanina. Ako lang yata. Ayaw pe. Dugay mo Ako lang sa yata sa tingog. cellphone.
Ha? Ako yan. Wala na magkala. Pero Kapin gadua-dua. may mga yun. Gadua-dua gyud ko part kay Kapin mo na ako. gawas nga Wala pa man. alkansihon bisa kon kay wa be prepare ng manok. Kana rin yung mga prepara da. Pila pa sa semana ko na pero grabe mo na lang pat. Bagay ka ng muscle ano, wa ka nakarelax. Gahapon lagi akong aw ka nagsabong may ganina. Aw gahapon. Dahil inunalan tong ilang na manok dito. Nay, gwapo dito manok atong lambuhan ako. Ang ito pati palit ito ako nila. Oh, nakabuno naman to dito, nakabawi ang ko anak. Nakabuno na sa udok. Oh, mama. Kaya lang di mo kumpiyansa diha kay basig na yung mga Wala na lagi. Wala na ko ganina nga. Story mo ko kay sikretong tari ba. kay Kuan ba basig na yung kontrapartido niya na report. naalanganin ko sa operasyon. Pero na sa 20. Katong sa El Basta kayo, Salvador. part, nagiinom yung Arvin gabi. All part ug unsa gani? Kuyog sa Dito, may nagiinom silang balay. Kasi man ang katsa. mulakaw man yung makabalik na sa 20 ug dili basta pagka Sabado may pulis naman ako. Ugma, maglakaw ya. Oh, di, sa Sabado. Mag-vlog mo ang tataog ba? Baka to lagi. Ito ang pagkatilap. Pwede na. Recruit na sa studio. So mga sikat pa man ko ninyo, anong inyong kong record? Oh, kamu di na ang pagkatila. Pero magpa, ano tatadaan mo ka ng kwan? Kaya mga araw akong hinon po silang kakap dito nga bahagi akong sikinan na magbabay-babay na ba? Alpakatilap. Oh, di ba? O, wala pa tungo na alpakatilap, di ko sikat. Di ginawa ang mga marites. Kuha na na. Dito kita sa Daw binay music. part 1. Okay ra. Fits. Yo, Fits. Part Yo, ang music. Tuyok kita dito sa original sa British. Oh. Ano makikita to na ako part mo alam dito. Ay sir. O, dito na kasunod. Ay, mabati man. Fits. Ano ito lang sunod kay mabati niya. Pwede kayo lang do. Eh mami. Balik, Hinay gamay, Fitz. Fitz. Hinay gamay. Asa ba? Hinay gamay. Dali sa alpakatila. Wala, na, wala. Kilap-kilap. Yung ako one number. Oh, dude, galing ko galing ginawa. Wala, may wifi. Mas makadid kaya nang mas may pag-minom kaysa anaw di ginawa. Si Ricao. Oh, rider. Nay, gwapo lang no. Nindot gina alpakatilap lang no. Tunay, paroje. Na ilang ka Ruben Padilla. Oo, alpakatilap ko eh. Dara, ang Muna leader. password. Mo ni leader. Sabi kayo sa, di ba kanang unsa tong ana, unsa nang kanang ano ba kana? Ana ba? Ana. Dili. Unsa nang kuan ana tapos ana pa. Anak. Ana. Dili anak ko to. Tapos kapay dili na may kuan na nang ana. Ato ang pagkatila po sa to. Anak. Di ang pagkatila. Anak na anak to. Ah. Anak shoot. Oh. Anak din. Dara leader oh. Aw, mo man si founder. Founder gani. Takes akong migos butua ba na unsa na maka nga. Kita aja to. Oh. Kabrad nimo. Jojo pa, sige. Part, Jojo, part, sige kong tanaw sa Porte Cobain, sige kong paabot og kanusa ko na kumapil. Ito nga, Apil ita ugma. Vlog to ko Oh, anak. apel ugma ato. kung nga, wa pa mo may nagkuhan, kung gusto ko
Sige lang, mo apel na lagi ko anak. Sige rin, sa ko si Jonas. Sige, paabot ko nung. Ano sa ko nung kiyapot? Binana din mo anak. Isog mo ka ng leader. Abot dito ba? Di, pag-abot, isom ka na nyo der, pag-abot, uy, Brad, ya, wala ka diri, Brad. Anak niya, pak, siyak. Ikaw dahil hindi ay. Pinakukinsa na ilang gi dungog nga nag-organize diri, ikaw di, ay. Dili, inanaon na ito pagkuhan. Atong ipa baliw nga grabe gid tamo apil gid nang kuan kay grabe gid na sila og kanang hising. Grabe gid na binunalay gid na. Gaya kay nila. Pero lahi day ang hising mang hising sa ano ra day mag kani kani siya tilap-tilapan ako ni. Wala na gilay pero wala na gilay pa. Wala diri pero Di puso pa direksyon. putli na lang ng mga Ilan naman kan layo naman kayo. Hour good na. Muna Dili, lang kita. inig ko na lang, inig edit pa na. Wow lang ito mga. Pwede naman pagbaon na lang kay pero ang pag-edit manggod siya. Para Ang pa-export dili makaya pa. Di gani. di naman na siya matanaw na ang importante ka Sila to tanawa na piliro ra. Ayaw na lang i-share Naman dahil na sila. Ganun lang sila. Ayaw na lang i-share ninyo. kung mutanaw sila sa content, kanang labaw ng Adi naman na i-share kay ato lang pa. na. basig na Erika. Erika, please Erika. Erika. Please Erika. Wala, dili mo Please ka. Erika. Hey, Sarap right. hey, Part. Inuwi lang pa. hey. wala gyud siya mohawa dito ba Siguro na sa alpakatilap yun. Sila kinay alamigas. Simot sa lubot. Si Willo. Ayay, kaya si Willo kay Si Choco. siguro na sa alpakatilap yun. Choco inside na bi na Asa Ganihar Korea. Wag yun. Dili ate. Ikaw ba tudlo na ko ani? Baru kayo ba ito? Tagatik ko ng ding-ding. Ano ka? Balo kung check-in sa itong tao na yun. Tagatik ko. mo nang nakalamay sa iro kay mo ang gina sa ato mo ila gina sa ilahang amo mo nang Dito lang kaya ako man ang ipapatong sa kuwan nga. Nakalimutan mo ko. Tanaw na ko. Nawala naman daw katong pa-injection ng iya ba? Nawala naman itong gagunit sa akong papel. Di akong ipatong siya sa kuwan. Niyanto ko dito. Hindi pangita asa to dapat kay para dili ko malipat ba. Pagkakita niya nga layo-layo na ko niya mga 20 minutes. Ikaw, na rin itong mga katong kuwan dito ba kayo ng mga robot. Grabe yung kayo. Pagkakuhan niya nga layo na kami tindog. Pagkakuhan nga di na kanya makita. Sige, aw. mangita magina sila Unsa na siya nga kuan? Chihuahua o Dachshund. Pero nanay siya dugo ng career lab mo na hindi siya mudako tayo. Ay wala siya mutaas o tayo ba? di sa Pero kuan mas pa lang cute to iya ang nangkot kato si Rocky. sa Datsun pa lang Datsun. daan Datsun. Patungo ra Di, ang datsan, mutaas mo kayong lawas. Pero kata siya, di Mix kaya naman siya na. mutaas Mix kayong man. lawas. Mix naman na. Dili, Chihuahua mutaas kay siya kuan po. ang Chihuahua. Normal naman to. Pwede. Pero katong amuha sa unang part, katong si kung saan tingalan lang? Katong una na to. Si Pupo. Katong hinatag katong ni... gihatag ni mo Pure biya ito part. Bubo ko gano. Natsan to. Datsin na to. buhi pa to Ha? buhi pa Wala na, naligsan. ano ligsan Pero pangilak ang kulpat.
Grabe hilang ka. Mao lagi na problema basta makagawas. Daghan ganito kasi siyang Kanang kumpat. mugawas bitaw sagit kay murag wala lingi-lingi. Okay, Baka bahala na lang mudagan. Muni siya, muni sakit ani. Pero karon din na siya biya. Kay ini gawas niya tawagon nimo. Hulong naman siya, di naman siya magdiretso. Muna ka sa dagmang hero, dagko, hindi ka manuyag-uyag na. Ang dagko, huwag di ka kabalo. Mas luyay. Parehari ni ko ano ni. Kana siya, di na kabalo mo kansero, di na kabalo mo uyod. Himo naman nung kabaw na yung kuha nga daas kay PC mo na mao. Malayunan man. Ang pagsabot sa hero, prira siya tanan Pero mo. migo man sila ba? Di man po mangilabot daw ng Di ruwa. ba kani ba? Migo ni sila may best friend. Nag-away na to. Grabe si Choco, ginawa ng Choco. Wag mo ka score ni mo ha. Tuwilo, gwanta na unta ako tuwilo kay ano si Choco na rin, wag hindi ngaway niya. One day, congrats day. Salamat. Ano naman to? Tignan ko ano, hindi na basta-basta. Practice ito, practice. Ayaw mo, mga kuha na. Kinakusga, kinadakan yun itong celebration party sa atong life. Di ba? Bitaw. Ang ganing mo kamo niya, mo na kanyo, may kamot Hinahin. Luwag-luwag kami pa. Oh. Ano pa ba rin mo nagpa-pan? kontra mo kanang Sibil? Pareho. ang lab, mas mahal pa sa kay pag iya benesis stop sa umabot ng membro sa Alpha Katila. Mia. Behave dira ha. Hindi. Ang original, ang membro Alpha Katilap. Ang mga umabot nga Alpha Katilap-tilap. Part, grabe lagi ni pag-abot ng upat kay bukot mo kong habol. Sulod na mo, naa sila sa kwarto. Ya, Katong pirmirong adlaw yun. gatong andaw yun, gatong pag-abot sila kubang. Naa sila sa kwarto, akong gipa, kuha niya, sa kwarto din. Pag sulod na mo, kabulokot o gabol. Pag sulod yun ni, paggawasan ni, si Jingjing yung nakita. Relax na siya, pero gana na siya. Kanang normal nila nga, adlaw ba nga, excited siya, diyaan ni Jingjing. Pagtanaw niya dito sa sala, dito mo gabulokot. 15 minutes. Tanaw siya na. Simot-simot siya pa. 15 minutes at Simot siya na ako. 1 hour, 1 minute na. Hihi lagi ba? O pag niya nakita, Makaihi bitaw sila tungkol sa ka-excitement nila. yang abrihan, yang Kaihi. yang pako ng ganang habol niya, yang abrihan, pagkakita niya na ko, mga 15 minutos, ito nga, di ko niya undangan ng tilap-tilap. Kana bitaw niya sa kita mo na sa Facebook ipang post na iro nga kanang pang biyaan pug amo na magkita. Ako ganahan kay kung tanaw na. Ako ginahot doon kanang mga iro-iro ba nga magkita sa amo bitaw. Oo. Kanang diha sa mga airport, kanang mga sakyanan inig Tuyok pangabot. na sila, tuyok. Ako ginahot doon og tanaw. Grabe lagi ni. Kita. Siya kalimot. Ang iro Pero di sa ginakalimot. mag-video call me, mura siya, di siya excited, makain ko ata. Pero pag ina ni mo kiss daddy, kissa niya. Isa niya, kuhan ka ng No ba? phone. Pero kanang yung nga, imong ipatanaw siya na, di kita magbali-bali. Siguro yung una-una, kanang sakitan ko, kaya ano siguro no. Pero pagkabot, lagi na ako, makaingo lagi ka nga baptize. Kaihi siya.
Uy. Nana na sabi sa suko basta ka nang lakaw may siya ra mabilin. Tabon man siyang habol. Excited. Kuya pa meron. Gawas na diha pa kay ikaw lagi na. Bye-bye. Alpa